Mga igsuon, sukad pa sa atong pagkabata, ang atong mga ginikanan nagtudlo na kanato hinay-hinay diha sa atong pagdako kung unsa ang pamaagi nga magpuyo kita nga limpyo kanang pagkaligo sa matag adlaw sukad sa buntag. Hinay-hinay dili lamang usa ka parte sa lawas kundi ang tanang lawas gikan sa ulo hangtod sa tiil. Kita gitudloan ana sa atong mga ginikanan bisan gani diha sa pag-eskwela nato ang atong magtutudlo kanunay nga nagpahinomdom kung unsa ang kanang kaimportante ang atong personal hygiene nga untana tagaan nato uga importansya para sa atong kayuhan sa atong lawas aron dili kita dayon nga dali masudlan og sakit. Siguro mas tagaan ni og kabugaton labi na panahon sa pandemya. Kita gitudloan gyud ta og unsaon pag limpyo dili lamang sa atong kamot kundi dili sa tibuok lawas kay ang virus dili man makita sa atong mata. So sa kanunay gitudloan kita mogamit og alcohol o unsang pamaagi ang atong bisti dili dayon ingon nga permanente nga balikon ug sulob kay basin anaa ang mao nga virus. So mga igsuon, ang kalimpyo sa lawas, ang kalimpyo diha sa palibot, sa panimalay, murag pinaka-basic manino nga gitudlo sa atong kinabuhi gikan sa pagkagamay hangtod kita nga mudako ug ato ning gidaladala sa atong kinabuhi. So usahay medyo particular na ta niini. Ang uban dili lamang kas maligo sa usa ka adlaw. Sahay kaduha before matulog maligo pag-usab. So ang kalimpyo sa lawas gitagaan nato og pagtagad. Kay nindot pod sa paminaw usab diha sa panan-aw sa uban nga limpyo kita, maayo ang pagdala nato sa atong mga bisti o pagtan-aw nila nato nga gitagaan nato og bili o pagtagad ang kalimpyo diha sa gawas sa atong lawas. Mga igsuon, usahay kung ana-ana ang kalimpyo nato sa atong lawas, kung kita makakita diha sa atong mga kaigsuonan diha sa atong mga pananglitan, diha sa atong mga kaigsuonan nga ana ang taon sa pagpaningkamot, usahay lahi-lahi man ang trabaho sa tawo. Ang uban nasa opisina, ang uban nasa gawas, uban naa sa bukid. So depende sa trabaho sa tao. Ang uban tungod sa ilang trabaho usab sa kakapoy, usahay wala na sila'y panahon diha sa paglimpyo sa ilang lawas. Uban gani usahay dili ingon kada adlaw na makaligo, dili usab sila maka ilis o bag-o nga bisti matag adlaw. Kay usahay ang ilang hunahuna nga sila makatrabaho aron ang ilang pamilya makakaon. So mas importante nila kana nga aspeto. Kita nga usahay limpyo kanunay kung kita pananglitan makakita dinha kanila o makauban kita. Makauban nato sila dinha panahon sa pagpangaon sa gawas. Kay naamay ka ng mga karinderya o restaurant o asa pa man bisan diri sulod sa simbahan. Makakita kita og mga kaisunan nga usahay ang bisti dili gyud ingon nga nindot kaayo. Usahay mao ni hinungdan nga dali ra kita mohukom dinha sa atong igsuon. Mingon dayon kita nga unsa man ning tawhana. Wala man ning taon gyud nakapanglimpyo o wala man maligo. Usahay sa laktod nga pagkasulti dali ra kita makakita o makahukom kung unsay makita nato dinha sa gawas sa tawo. Nga usahay ang atong nakafocus sa tadiha sa gawas, unya dili nato makita kung unsa ang naa sa sulod sa kasing-kasing sa tawo. So sama sa mga ginikanan, dili nato makita nga basin kining tawhana diha sa iyang pagpaningkamot nga mabuhi ang iyang pamilya, wala na yung tao'y panahon o wala niya tagai o kanang pagpalit o bisti para sa iyang kaugalingon kay mas gipalabi niya nga makapakaon siya sa iyang mga anak, makapaeskwela sa iyang mga anak,
o makahatag kung unsa man ang panginahanglan dinha sa iyang pamilya. Usahay pag makakita kitag mga kaigsunan nga pananglitan diha sa bisti, diha sa ilang porma, usahay ubos ang atong pagtan-aw. Dili unta na ing ana sa atong ebanghelyo, ituluan kita o nakadungog kita nga mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod ilang gi-question ang mga apostoles, mga tinun-an sa atong Ginoo, kay nangaon man sila nga wala maghugas sa ilang kamot. Sahay permita makadungog diha sa ebanghelyo nga kauban ni Hesus ang iyang mga tinun-an kanunay nga nag-ayo sa mga masakiton, kanunay ang mga tao kanunay nagsunod-sunod sa atong Ginoo. So apil usab ang mga tinun-an niini ning tabang kung unsaon ang nga kining mga tawhana makaduol sa atong Ginoo, maayo sa ilang mga balatian hangtod nga makadungog kita nga wala naman gani sila'y panahon diha sa pagkaon. Kita gani nga malapasan ra sa kauras diha sa panahon sa paniudto, pamahaw o kahapanihapon, bation na dayon tagkagutom. Usahay kung ana kita sa kagutom, dili na kita mo tan-aw o partikular pa nga magtarong o kanang limpyo sa atong kamot. Apan ang mga Pariseo, partikular sila niini dili lamang sa kamot kundi bisan dinha sa mga gamit sulod sa panimalay. Og tungod niini mas dali ra sila nga makakita sa hugaw sa gawas sa tawo ug mao kani ang ilang nakita diha sa mga tinun-an sa atong Ginoo. Og ang atong Ginoo wala man hinuon musupak diha sa tradisyon, diha sa mga pagtulun-an sa mga katigulangan. Apan mas gitagaan niya kabugaton kung unsa ang naa sa sulod sa kasing-kasing sa tawo. Kay ang mga Pariseo o magtutudlo diha sa ilang pagkapartikular sa kalimpyo sa ilang lawas, nakapahimo naman hinuon kanila nga mahukmanon ngadto sa uban, anaa ang pagkamapahitason, anaa ang dali nga pagtan-aw sa uban nga mas ubos sila ug ang ilang mga kaugalingon mas taas, mas limpyo, mas partikular sila sa ilang mga bisti o mga lihok. Apan sa mata sa tao usahay ing anak kita. Apan sa mata sa Dios mas gitagaan og kabugaton sa atong Ginoo kung unsa ang naa sa sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Umaw kana nga gisultian sila sa atong Ginoo nga diha sa ilang pagtudlo sa pulong sa Dios wala hinuon nila kini sunda, wala hinuon nila kini puy-i, kundi ang ilang tawhanon nga mga pagtulun-an ang gusto nga ipasunod nganha sa mga tao. Dako kining hagit alang kanato kung kita kanunay nga nagasimba, nagaampo, kanunay kita nga muanhi, nagahinog oras o panahon diha sa Ginoo. Pangutan-o nato atong kagalingon, nahisama ba kita sa mga Pariseo, mga magtutudlo, nga dali ra kita mo tan-aw dinha sa uban. Ilabi na diha sa gawas, sa physical, lamang diha sa atong mga kaigsunan. O kabalo ba diha kita mo tan-aw kung unsa ang naa sa sulod sa kasing-kasing sa tawo. Nakapahimo ba kini kanato nga maprobsanon ang kanunay nga pagsimba? Nakapahimo ba nato kini nga kita mutan-aw sa sitwasyon dinha sa uban imbis nga hukman nato ang ato nga mga kaigsuonan? Sumao kini ang hagit kanatong tanan. Kay ang Dios dili man magtan-aw diha sa pisikal lamang kundi sa kanunay nagatan-aw siya kung unsa ang anaa sulod sa atong kasing-kasing.